Tinunan sa Cebu Normal University, gihatagan og usa ka prestiyosong award sa Asia gumikan sa iyang mga proyekto. Kung kinsa siya, ato siyang ilailahon pinaagi ni ining report. Pipila ka mga tao ang nahimong leader gumikan kay sila gitudlo o gipili. Samtang adunay ubang tao nahimong leader gumikan silang gisugdan o gipaambit nga kontribusyon alang sa katilingban. Sama na lang ni Joshua Peralta, usa ka second year BSL Social Studies student sa Cebu Normal University nga nagpuyo sa taytayan sa Mananga sa Dakbayan sa Talisay. Nailang taytayan sa Mananga, isip puyanan sa mga kabus apan gusto ni Peralta nga matagan og nindot nga dungog ang ilang lugar. Hinungdan nga bisan siyang kawadon, iyang gipahingusgan ang pagtabang sa isig kataw pinaagi sa pagpanghatag og mga bugas. Gumikan siyang advokasya, daghang mga tao sab ang nitabang og nidonar hangtod nga namugdang iyang proyekto nga bugas taliwa sa pandemya. Ding bag-uhay lang, gipasidungan siya isip Asia's Royalty Awards for Outstanding Advocacy Volunteer and Empowerment Professional Leader Awards 2023, gumikan siyang prestiyosong mga credentials o mga programa nga nagpatuman alang sa katilingban. Ang 22 anyos nga talisaynon nagtinguhang magpadayon ng iyang advokasya nga matabangan ang mga nagkinahanglan. Tambag niya sa mga batanon, ang pagpanerbisyo sa katawhan, dili na siya naging. Lisod na siya i-sustainer. Kinahanglan aduna kay lig-on nga pundasyon aron kung maabot man gali ang mga challenges, mga problema, dili ka maguba og mo-surrender. Uban ni Clans Gabutin, ako si Orchid Salapingco, GMA Regional TV Live.